Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sa bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundi sa iyang mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang yaman mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Mga higala, maayong adlaw kanatong tanan. Welcome ka mo ning ato ang programa sa YouTube channel sa Jesus Dual Nature. So, ubos kini sa atong programa nga ang yanong mga pulong. Kini Cebuano ni nga atong pagkasulti tungod kay naaraman sa atong vlog, kini mao na nga ubos sa yanong mga pulong. O kung gusto mo nga makabalo sa mga English kay kamo mga Tagalog ba o sa diha, adto kamo sa ako ang FB page sa Jesus Dual Nature Theology, o adto sa mo sa ako ang account sa ako ang profile dito Orlando Bopi Legaspi. So kini universalism view kini nga akong ipaambit kaninyo nga diin ang pagtulon ani ini nga ang tanang tawo maluwas gawas lamang sa kang Satanas o ang atong sala. Di ba nagingon, God loves the sinners but hate our sins. Sa itong pagidumtan, pinangga sa Ginoo ang makasasala, apan gidumtan ang sala. O kung ang sala nga gidumtan sa Ginoo palagputon, maunsa man ang kamataang makasasala, di ba maluwas? Moingon mo, imposible. Igsuon ko, mao kini nga paminaw kamo. Kadaghan ng mga Kristohanon nga nanagwali, mga pastor, bisan kasa, ang ilang gipangwali nili na mayong balita. Dautan balita na. Kaya nga nalimang kay palanguyon ka sa impyerno. Igsuon ko sa hala dili ta magdugay. Atong ipakita diri kung diri ta magsugod sa ato ang scripture diri ta sa kanang Old Testament. Okay. Sa mga Hudiyo. Kini abini mo kining Old Testament igsuon ko nga mga pagtulonan ani Judaism religion na kita Christian kita dili ta ani mutuman aning ni adinhi sa sa Hudiyo nga ilahang pagtulunan. Pero ngano man nga mubasa ta diri kay di ta kasabot diri sa bagong tugon kung wala tay background ani. So para ma-prove nako kaninyo nga ang salaramang mao'y mawagtang adto kita sa daan tugon o gang daan tugon ha ayawing na nga dili na ha inspired na sa Ginoo ha ngadto sa iyang katawan nga Israel. Pero tanaw na to kung sa bagyod ang mindset sa mga Hudiyo, kung ilabay bagyod sa impyerno ang mga tao ug di ka kakita dito sa Old Testament igsuon ko nga palanguyon dito sa impyerno, dili ka makakita dito nga literal nga kalayo nga panglabay sila dito. So tuon dayon nato para gid may bawan nako nato ninyo nga i-prove na ko nga ang ato mga sala maoy palagputon, maoy papason. Ato kita sa Leviticus 16 diin kini sa ilang adlaw nga kapistahan sa annual festival. Ug kini balaan kini basta mo abot ana. Matag tuig nila nga kasaulugan nga kanang giingon Day of Atonement ko sa English. Sa Binisaya na pagpapas sa sala o adlaw sa pagpapas sa sala. So kini seremonyas ni sa mga Hudiyo nga unsaon nila pag wagtang sa sala nila. Okay? Ato kita dayon ani sa maanindot kayo kung inyo ning basahon konteksto gyud sa tibok chapter, pero aron dili ta malangan igsuon ko kay 30 minutes ra man ning akong pag-vlog. Adto dayon kita igsuon ko sa versikulo 5. I-fast forward dayon nato kung unsaon nila paghalad. Og magkuha siya gikan sa
katawan sa Israel ug duha ka kanding nga laki nga ihalad tungod sa sala ug usa ka karnero nga laki nga halad nga sunugon. Ano si kini ang ilang pangulong pare ato sa panahon ni Aaron. So paghalad nila nagkuha sila og duha ka kanding. Mo concentrate ako sa duha ka kanding, mao na nga nag-fast forward ako nga ilang ihalad. Kaman tanaw na to ha. Og magkuha siya gikan sa katawan sa Israel og duha ka kanding nga laki nga ihalad tungod sa sala ug usa ka karnero nga laki nga halad nga sunugon. Duha. Kinahanglan maghalad si Aaron og baka nga laki ingon nga halad alang sa iyang kaugalingon sala ug sa iyang panimalay. Ato pa siya para balaan siya nga mosulod dito na agyon siya unahon nga halad. Unya kuhaon niya ang duha ka kanding ug ibutang kiniya kini sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Tagbuanan dito nga paggawas nimo na ay gitawag tagbuanan. Unya katong duha ka kanding, unya magliba siya aron pagtiaw, pagtino kung bahain sa duha ka kanding ang mihiadto sa Ginoo ug hain ang mahiadto sa kang asasil. Iksoon ko duha ka kanding ani ang isa kung gigiri pa kung mangadto sa ang isa ngadto sa Ginoo. Ang usa na pud ka kanding nga mahingadto ngadto kang asasil. Unsa man ang asasil? Kung sa English ini dito nga hubad sa kay kini good news ang ako nga good news translation ni para maayo nga pagka dililaw mang iyang Bisaya. Mao na akong paborito nga kumbisan sa English, wapo ni ang Good News Bible. Pero sa King James ug uban pa kini gitawagan ning asasil nga kuan si tawagani kanang scapegoat o scapegoat sa to pa ang ilang sala mao nay mao'y magdala ani dili kay sila ang kasaypanan. Ang kanding nga mahiadto ka sa Ginoo pinasikat sa ripa dadon ni Aaron sa sulod sa ihalad ingon nga halad tungod sa sala dayon to. Apan ang kanding nga miadto kang asasi ihalad nga buhi sa tubangan sa Ginoo aron nga pinaagi niini makahimo siya sa pagpapasasala pinaagi sa pagbuhi sa kanding paingon sa kamingawan ngadto kang asasi sa to pabuhian. Ang isa ihalad ni Aaron dito sa sulod sa Holy of Holies sa halaran na gyud. Pasmurad na lang kita igsuon ko para dili ta malangan. Pagawas niya na dito nga human niya galad ang kanding nga giihaw nga nagrepresentar to kang Kristo kung kita nga New Testament nagrepresentar kining kanding kang Kristo nga giihaw. Unya ihawon niya ang kanding halad tungod sa sala katawan dadon niya pasmurad na lang ta. Ta na lang igsuon ko. Ini kahuman ni Aaron og hinlo sa dapit nga balaan ingon man sa tulda nga tagbuaran og sa halaran ihalad niya ang buhi nga kanding wala akong giingon. Unya itapion ni Aaron ang iyang mga kamot. Itapion na ang katong buhi gitapion niya ang iyang kamot sa ulo niini o gisugid niyang tanan mga kasalanan ug mga kalapasan sa mga Israelita. Sa ingon niini kabutang niyang sa ulo sa kanding kining tanan ug pabuhian niya ang kanding dito sa kagamingawan sama sa usa niya katabang. Sa to pa pag ampo niya nga gisugid niya ang tanan sala. Ang tanan sala usang mga sala na ay kanang magiwalawayon, magsimbag Diyos. Bisag unsa pero wala siguti diha ang kanang sabat nga malapasong sabat wala na ibutang diha. Kay ngano ang moral man ning kuang yun nga sala ang mawapawag taon. Boy no sa kay Hudiyo sila. Boy no matawag gyapon na to nga apil na kay sala gyapon na. Pero lakto nga pagkasulti ang tanan nato nga kabuang anaa diha
ani nila kabuang nila mao ang ibutang sa ulo sa kanding kao mampabuhian dito sa kamingawan. Now niya, ang kanding mao'y magdala sa tanan nilang mga kasalanan ngadto sa kahilit nga dapit og buhian kini ngadto sa kamingawan. Tanawa igsoon ko, buhian dili na patyon. Ngano man nga buhian man. Kini sama sa kong gingon, nganong gipatay man ang usa ka kanding. Tungod kay ano, nagsimbolo to kang Kristo, di ba? Nagsimbolo si Kristo nga mao'y gihalad sa atong mga sala. Maingon usab kini ang yawa igsuon ko nga nagdala sa sala nila buhian didto sa kamingawan. Wala patya. Kay ngano mamatay ba di ay ang yawa? Bedaw, espiritu man na. Unya ang sala pod nga nahimutang sa yawa. Mamatay ba gyud di na? Aw ang tao mamatay na. Igsuon ko ang sala espiritu na ug ang kanding diri nga gikuan yawa espiritu na dili masunog ba di na ang katong moingon dito sa Pinadayag 21:8 nga ang mga bakako malaw-ayon ang tanan nagsimag Dios ang tanan ng mga bakako na ilabay dito sa linaw nga kalayo nga mao ay kaduhang kamatayon. Unya mga tao ba di na? Igsuon ko masunog ba di na? Mao kana sala na igsuon ko. So hala aron dili ta magdugay adto na to kay moingon Bradlando. Iyara man na sa mga Israel pero sa Old Testament grabe si Jesucristo. Ilabay gyud sila dito sa linaw nga kalayo. Mabagyo da. Kay dito gibasa natin manigsoon ko nga kini nga pagkasulata din ani may pagka bisan akto pero akto ang law manigsoon ko kanang ang paghubad sa espirituhanon sa yanong mga pulong kinahanglan nga ato ning sabton og maayo. Dili ni literal nga pagsabot nga ilabay nga to sa kalayo labi na ang kanang ang pinadayag igsuon ko halos mga sambingay og simbolo na o gani ang tibuok Biblia gikan sa Henesis santo sa pinadayag halos dili tanan halos mga figures of speech, figurative language and symbols. O usa-usab kini ang kang Kristo kanang mga parabol, mga sambingay dili na busa kini igsuon ko atong hubaron og yano. Mao na nga akong tulumanon ang yanong mga pulong. Kay ngano ato ning hubaron sa espirituhanon nga pagsabot, mao kamo mga pastor, pastilan ang inyong pagsabot mga literalist man mo unya moingon pilion ra man ninyo kung tan-aw nga dili nahiuyon sa inyong gieskwilahan moingon na maura inyong paggamit og sambingay ako dili igsuon ko og inyong pagputol-putolon na ning samot na nga dili nagkayagaw na mo. So kini igsuon ko adto ta sa mulokso kita pero timani nga may konteksto at sa akong interpret sa Bible. So adto ta sa bag-ong tugon sa kini ang gisulatan ni Pablo ako namutuwa ko nga si Pablo nagsulatan ang gisulatan ni Pablo ang iyang isig ka Hudyo kay ang kahudyo kay di man gyud motuo sila nga si Kristo maoy ang kamatayon ni Kristo mao gi nagwagtang sa sala sa mga tao. So dire iya kini gisulat. Dire kita magsugod sa utso kay pagwagtang gihapon sa Pangulong Pari si Kristo Pangulong Pari isuon ko. Basahon dayon nato ang Hebreano 1 ngadto lang di sa 13 para sa ka-chapter. Okay. Ang buot namong ipasabot mao nga adunay kitay Pangulong Pari. Naglingkod siya sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alaga siya ingon nga Pangulong Pari dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo diha sa tao. Imani katong tulda dili to literal to pero ang kahulugan ng espirituhanon ang tinuod ang espirituhanon nga tulda nga mao ang si Kristo na ang Pangulong Pari kay pagkamatay ni Kristo pagkabanaw miadto siya sa langit nga mao siya tigpataliwala
Mesiyas siya. Okay? Kanang gitawag siya nga tigpatalita tarwala sa tao ug sa Ginoo. Sa to pa, ang tanang pangulong pari gitudlo aron maghalad ug mga gasa nga mga halad mananap ngadto sa Dios. Mabasa nato dito ha katong atong gibasa dito sa Leviticus 16. Iyahan ning gipahayag gihapon para gyud kita nga mga Kristohano makasabot kita, pero ang Israel nay balo na. Pero kita ato gyud sabton ani ug maayo. Busa nga atong pangulong pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung sa may gihalad sa pangulong pari nato, ay mismo siya ang iyang gihalad, ang iyang dugo. Ang katong si Aaron, di ba? Ang atong gibasa baka sa iyang kaugalingon. Okay. O sa iyang kaugalingon, kauman ang kanding sa tanan na ng mga tao. Kung aniya pa siya sa yuta, dili gayud siya mahimong pari. Kaya aduna na may mga pari nga maghalad og mga gas sa balaod sa mga Hudyo. Balaod to sa mga Hudyo ha. Mao na moingon ako ang Old Testament balaod na sa Hudyo, Law and the Prophets na. Dili kita dili ato anang religion. Iya na sa mga Israelita nga Judaism religion. Okay? Giingnan siya sa Dios, simuha gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita ko kanimo dito sa bukid. Apan gihatagan ni Jesus og parehanong katungdanan. Apan gihatagan si Jesus og parehanong katungdanan nga mas halangdon pa kaayo kaysa ila sa halangdon kay temporary raman to. Sa samang paagi ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tao mas maayo kaysa sa unang kasabutan tungod kay kini gipasikad man sa labi pa pang maayong mga saad. Sa to pang ilang mga saad ato nga naman ang bagong kasabutan unsay saad. Ang daang kasabutan ang ilang saad to kay conditional pagsulod to sa Kanaan kay dito mugnaon ang ilahang gingharian ni David. Okay? O kaning sa bagong kasabutan mas maayong saad kay kano si Kristo na mismo ang saad po din kung kita mamatinud-anon adto kita dito sa makasulod kita sa gingharian diin si Kristo na mao ang atong hari. Sa ato pa ang gingharian nga gisaad na po nato dili ang Kanaan kung dili ang gingharian sa Dios. Amen. Mao ni ang maayong saad. Kay kaning saad ra nila ni nga daang tugon temporaryo ni ug ang mga Israel lang ang makasulod dito. Pero kining ang mga matinud-anon nga Israelites, pero dinhi igsuon ko ang matinud-anon nga ang mga matinud-anon diha kang Kristo maoray makasulod dito sa gingharian kay ang daan kasabutan may kondisyon pagsulod sa gingharian sa Kanaan ang ilaha. Pero sa bagong tugon ang may kondisyon tali sa mga magtotoo ug kang Kristo lamang way labot ang dili magtotoo. Unya ato ning kuno dili magtotoo sama usab sa mga Israelites walay labot ang lain mga nasod kundi kasabutan nila tali sa Ginoo nga nagpaluwas kanila gikan sa Ehipto nga gisaaran sila nga adtoon sa land of promise nga Kanaan kay dito pagatukuron ang iglesia nga mahimo nilang siya nga ilang Dios dito og hari. Ug pagtukod sa hari gingharian dito nga yang tinudlo nga mao ang mga mao na gani ang kuana na si David pagani ana. Okay. Say nagkuan ako. Sa pa kung wala pa'y sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglan ang ikaduha. Kasi prinsipyat sila, wala sila makatuman. Kaya nagsige man sila pagkasala. Apan nakakita ang Diyos og kasaypanan sa iyang katawhan. Miingon siya, nagsigabot ang mga adlaw, nagingon ang Ginoo. Nga maghimo ako bagong kasabutan tali sa katawhan sa Israel o sa banay sa Uda. Bagong kasabutan na, dili sama kadto tanawa. Naguna ako. Nga maghimo kong bagong kasabutan tali sa katawan sa Israel ug sa buanay sa Uda na ay uban mo ingon Brad ang bagong kasabutan iya naman sa mga Hudiyo og sa Israel ay nasayop kamo igsuon ko mawalagi na bueno ang konteksto ani igsuon ko kay gisulatan man ang mga Hudiyo ani ang Hebreano nang gitunungan mao nang iyang gitunong pero kung imong sabton kung niya na kita sa bagong kasabutan kay mga Hudiyo god sirado pa man nilang una-una kaya ang dili gyud sila wala gyud nila matugkan nga
ang mga hintel, mga pareha sila nga nga makasulod gihapon sa gisaad sa Ginoo. Mao na nga mao ni nga gisulti ni Pablo ani ngadto kanila. Abi nimo ako muto ako nga si Pablo, ang uban nga mga Kristiyanon nga pastor di mo to nga si Pablo nagsulat ani. Tungod ako ngano muto ako kay si Pablo ra ang universalist nga nahiuna nga nagtuog universalism. Si Pablo ani ang mga Hudiyo may pagkasirado pa pero sa ulahi nagkasabot na ang tanan. Igsuon ko. Okay. Dili sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga giagak ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako og kanila. Busa wala ko sila panumbali nga mingon ang Ginoo. Tinuod, wala. Sa ato pa, mo tuman-tuman mo. Be, kamo mga isde. Kanong mga nagkipag na pulo ka sugo, makatuman ba mo og sugo sa Ginoo? Na igsuon ko dili mo katuman ana. Bisan ng mga Perisiyo nga may restrikto wala makatuman sa sugo sa Dios. Okay? Sa sugo nila. Kaya nga no ha, ibutang ko nga ako mga balao diha sa ilang mga huna-huna, kasing-kasing ug una-una o isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. O mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Mo na nga kuan kini igsuon ko kay tinuod silang katawan sa Old Testament. Pero sa New Testament, dili na siya ra, kay apil na kita. Og dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig ka magmulupyo o magsulti sa ilang isig ka long sa ranon nga ilang Ginoo. Kay nakaila naman kanako ang tanan gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Moingon Bradlando. Karon kan bagong tugo naman, dili na ta nga ingon nga ilang ang Ginoo. Igsuon ko ngano nagingon ni nga ilang Ginoo kay wala nila dawata si Kristo nga ilang Ginoo nga ilang Mesiyas. Umaw na dili kay ingon nga mga doktrina ni nga unsa. Para sa karon dili kay ingon nga ang doktrina gyud ang akong pasabot, nakasabot kita nga si Kristo mao'y nagpakamatay nato ug nailani sa tanan. Dili ta moingon nga usa na si Kristo. Wala na si Kristo. Bisan hanggang may bata, makabalo na kay gipangtudlo na ni nga nakaila sila nga si Kristo nga gipatay. O gilansang makita diha ang mga gilansang mao na lang mo di na ta mo ingon nga ilang Ginoo kay makaila naman ang tanan. Mao nang buti pasabot ni. Sa paghisgot may tungod sa usa ka bagong butan, ang Dios maghimong daan sa nauna ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. So big son ko mahanaw sa dili madugay. Madugay kay ngano? Kay ngano mahanaw man. Ngano sa paghisgot may tungod sa usa ka bagong kasabutan, ang Dios nahimong daan sa nauna ug ang tanan nga nagkadaan nagkadunot og mahanaw sa dili madugay. Sa to pa dili na ta mutuman ana pero igsuon ko adto kita sa 10. Ano? Ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug sibo sa sugmanan sa tinukod sa mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang sama mga halan nga gihalad kanunay matag tuig busa unsa man sa balaod paghisgot, paghimpit sa mga tawo nga mamuduol sa Dios pinaagi niining mahalad. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimbag Dios sa Dios, dili na unta sila magbati nga sad-an nga gihapon ug wala na untay mga halad o nga himuon apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdum sa sala sa mga tawo sa ilang mga sala kay ang dugo sa mga turog, mga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa sala. O tanawa ha, dili kay siyang katumanan naniyang didto sa 16 sa ato ang pagwagtang sa sala sa Day of Atonement. Pero kadto nga gibasa nako sa 8 para may bala ninyo kung kinsa nga ang pare si Kristo di ay og maingon ako anak kaninyo tanawa apan wala mahimuot sa halad
nga mga mananap nga gisunog dito sa alaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Tana, pagwagtang sa mga sala. Unya mingon ako, aniya Diyos, aron sa pagtuman sa buot mong ipabuhat ka na ako, sumala sa naisulat, bahin ka na ako diha sa balaod. O tana, katong sa kang Moises balaod. Una sa tanan, mingon siya, dili ka gusto mahimuot sa mga kasakripisyo o mga halad nga mananap. Diya nga mga gihalad nga mananap sa imong gipangayo, aron sunugon dito sa halaran, ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Tara, wala kinahanglan gyud ay nakakayo sa Ginoo. Kay ngano magbalik-balik ug dili hingpit. Unya mingon siya, ani ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipaabuhat ka nako. Busag sa likwa sa Dios ang tanan mga karaang sakripisyo o gilisang kini sa sakripisyo ni Kristo. Tanawa mao na ning wala na to. Hasta tang katong-atong gisgutan na to mga kasuguan nito wala na. Hindi na tamo tumanan mga kasuguan nila mga seremonya sa mga napulo kasugo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa pagsaalad sa iyang kaugalingon, lawas sa makausa lamang alang sa tanan panahon. Tanawa lang igigsuon ko. Ang mga Israelita temporaryo na to. Balaan lang sila sa katuig. Bisan sige sila pagkasala, gitawag sila kolinisyon. Kaya nga permanente sila, ang ilang sala igsuon ko, gitabunan, kaya nga ato na sa kanding. Gibutang na dito sa scapegoat. So pero, may kondisyon kwan dito. Temporaryo na to sa katuigapan. Si Kristo sa iyang paghala dito sa krus ka makausa lang igsuon ko. Ang iyang dugo, maigihalad alang ka nato igsuon ko. Buti pasabot, pagwagtang sa salaana. Ano ba? Hantod sa hantod. So karon igsuon ko, pag ani ni Kristo, miingon siya dito sa cross na kung iisa na ang anak sa tao, kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon na akong tanang tao, gari ka na ako. Tanawa, kabigon niya ng tao. O kung buti pasabot, nag-ingon gani siya dito nag-ingon nga ato na lang basahon gamay para kung dali ako kay nga no parang oras nato basahon na lang nato kay importante gyapon ni sa Juan 12 lapas lang tagamay sa atong oras igsuon ko. Dosi 31 ta. Kay nga no pamatudan na ako diri naya nga akong gipamatudan kaniya sa introduction igsuon ko nga ang sala ra nga ang yawa ra man ug mga demonyo maoy palagputon sa impierno ug ang atong sala walay bisag usa ka tawo igsuon ko nga maimpierno igsuon ko. Kay ang tinuod na ang kontra sa Ginoo dili ang tao kung dili ang nag-ulipon sa tao nga mao ang yawa. Kay siya ang Diyos ni ining kalibutana. Pagkabanaw ni Kristo siya na ang ningingon ang Ginoo nga aniya na nag-ingon ang Ginoo nga ang Diyos nga pag-ingon niya nga panglakaw kamo kay gihatag na kanako ang tanan gawon sa langit ug yuta. Pag-recruit kamo, gi-recruit kung maghimong tinunan. So ang pagka-tinunan kinahanglan na ay kondisyon na pagsulod sa gingarian. So atong tanaw ng 12:31 igsuon ko. Apan si Jesus miyong kanila kining tinguga gipadungog dili alang kanako kun dili alang kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando nining kalibutan na. Dili ang Roma nga nagmando nila nga nagulipon nila kun dili ang yawa. O tanawa, gihukman na pag-abot ni Kristo. O gani gihukman gyapon ang tanang tao. Kay ngano, o kung iisa na ako gikan sa yuta kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. Sa pagsulti niya ni ipasabot ang matang sa kamatayon nga mudagat kaniya. Sa to pa paglansang kaniya nga gibitay siya dito sa cross, isa siya sa yuta, paglansang siya, namatay siya, guban ka na tanang tao.
namatay kaniya. O tanawa, kay nausa kaniya, wala man yun ang musultila ang motorang maluwas. Ang tanang tao na namatay siya. Pero nga, pagkabanaw niya, ay siyempre, ang pagkabanaw niya, ang, di ba, dito sa Mateo 27, ning, kuwan daw, ang yuta milinog, o nabuka ang mga naasaluganan o nangabanaw, o ang katong nagabanaw, nakitaan dito sa ilang syudad, nga nanagwali. Unsa man niya ito? Ang mga tinunan na to ni Kristo, nga maoy na nagwali dito. Kay ang pagkamatay niya, ang tanan tao, nabanauban kaniya. O dili tanan tao, ang tanan mga balaan sa Old Testament, nabanauban kaniya. O ano sab, kanato, nga magtotoo. Kaya nga no, ana sa episode 6, makita nimo sa pagkayam niya nga to sa langit, uban ka na to. Sa to pa, pag ato niya sa langit, na-resurrected kita, nabanaw kita, uban ka niya. Sa to pa, sa espirituhanon nga pagsabot, igsuon ko, naghari na gani kita dito sa kalangitan. Pero sa physical igsuon ko, ay niya pa kita sa lawas nga may kamatayon. So, buti pasabotan igsuon ko, nga bisan nga human kita gipasaylo sa atong mga salang tanang tao, nagantos lang ang tanang tao tungod kay niya pa man kita sa may kamatayon nga lawas. Apan pag abot sa panahon nga pagkabanaw igsuon ko, kay banawon ng tanang tao, dito na igsuon ko ang atong bagong lawas, igsuon ko giilisan na ug ang atong dautan nga lawas mao na to ang ilabay sa impierno nga makasasala. So buti pa sa butigsuon ko nga duha ang tanan duha ka klase ang tao pohon nga maluwas, ang kadtong mga anak sa Dios nga matinud-anon maoy maghari uban kang Kristo. Ug ang paghaharian nila nato ang tanang tao nga gipakamatyan ni Kristo dito sa krus. Ug walay bisag usa igsuon ko nga gilabay sa impierno kung dili ang yawa og mga demonyo og ang atong sala mga igsuon ko. So kini igsuon ko, akong na-prove kaninyo nga ang tanan nga universalism nga dual nature. O kini na lang ako kutob igsuon ko, kini si Brother Orlando Legazpi nagaingon kaninyo. Daghang salamat.